Hello mga kadi, welcome back sa Dean's Kitchen Diaries. Karon maghimo ta og duha ka klase nga salad, ang fruit salad ug ham macaroni salad. Unahon nato ang ham macaroni salad. Mao ni ang pamaagi nako sa paghimo. Unahon ang 1 box nga 250 ml na all-purpose cream. Oho. Sunod ang 1 can nga condense. Daginuton jud para di masayang kay mahal kay mga palaliton ron. Mahal na kayong condense. Isunod na ko ang 3/4 cups nga cheese. Wow, makita. Sige. Sa gulon, mix. Isunod ang nilapwa ang macaroni, 1/2 kilo ni siya. Sa gulon na sad. Mix. Nya butangan o 2 ka tablespoon nga mayonnaise. Tak para daginod. Tak. Mix na sad. Sunod ang bell pepper or atsal. Pickle. Ako ra nang give kuan murag mga 2 tablespoon ang pickle ana kay ligay ganahan akong anak nya carrots kani duha ni siya ka apple ako sang slice o pinapino di sa kay pino ra gamay nya duha ka tablespoon nga sibuyas bombay. Sunod dayon ang 2 cups nga ham. Nakaham naman ta kay naa na may nangatag. O sagol. Mix. Isunod na to ang 1 teaspoon nga black pepper. Papil. Butangan ako og 3/4 cup nga fruit cocktails. Ibana na to ang kuan pang fruit salad. Mix na sad. Mix. Then mao na to gipadapli na nako. Isunod na ko ang fruit salad. Mara gyapon ang proseso, ibubo ang 1 box nga 250 nga ml nga all-purpose cream. Sunod ang condensed 3/4 ra ni akong gibutang. Medyo na ibana na siya 3/4 na. Inibana na daan. Mga 1 cup ang cheese. Mix. Nya butangan ako og mayonnaise. Three tablespoon nga mayonnaise. Mix na sad. Mix. Nakuwangan ko sa all-purpose cream. Gibutangan ako 1/2 gyapon sa box. Buo na ang fruit cocktails. Sagol, mix. Butangan ako na siya og nata o kaon. Mauna ni ang ako ang raisin de ay butangan pa nako ang ham macaroni kay nalimtan. Nya gi-okay na nako murag mas nice nga ipakita jud kay was nalimtan man ako diri nako ibubo sa klaro o mura gikuwangan sad ko sa resin gidungagan ako balik mga equivalent na ni siya o
3/4 cup na ni tanan. Mo na siya, ready na ni siya. Ibalhin na lang sudlanan para pabugnahon sud sa chiller. Mo na ni ang fruit salad and macaroni salad. Thank you for watching. Diri lang sa Dean's Kitchen Diaries.